Yes, mga katubal! Break time sa mga katubol. Daming pagkain namin, oh. Picturean natin sila, guys. So, 1, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Smile! Yan, guys. Oh, taga Sultan Kudarat. Huwag niyong kalimutan. From Sultan Kudarat. Kain guys. Kain daw, guys. Dito naman sa kabila. Tagasan naman yan. So, magkapit-bahay lang sila. Taga tawi-tawi. Tawi-tawi. Kuhaan mo dire ka ng Luzon, Visayas, Mindanao. Diba Visayas ka? Samar, Northern Samar. Ikaw? Bagyo. Baguio, Cordillera. Ako Mindanao. Kini? Sultan Kudarat. Tawi-tawi. Mo ni siya ang rayna ng mga ita, guys. Mindoro. Mindoro mo si Vanessa, taga Mindoro. Mga badyaw. Mga rayna ng badyaw. Kani taga Manila gyud ni. Ay, Taga Chumnansan. Aray ko, piste na nag-vibrate akong kamot. Ano nag-vibrate? Thank you for watching, guys. Wala pa rin nananaw na yung watching. Ba't nag-live ka na naman? Wala, nag-live. Thank you for watching, guys. Nag-nanood. Wala pa ganda akong giyon. Pasubsub mo naman na safe. Guys, morning nagbagot-bot gabi, guys. Guman na to gabi. Human na gabi. Move on na daw siya. Mamaya Move on na na siya. naman. Mamaya na naman ako, no. Sabit siya.